Mga kagugma no ato ning tagagpagdagad ning usa ka tao no nga nagpromote no nga dili ta magbuhat og maayo atong paminawan mga igsoon. Real talk. Ayaw pagdahom, nga kanang imong simbahan, kanang imong maayong binuhatan, kanang imong maayong tao, makahatag na nimong kaluwasan. Kay ang kaluwasan, dili nato na makaplagan sa simbahan, sa maayong binuhatan, o sa imong pagkamaayong nga tao. Ang kaluwasan, di lang nato na makaplagan ni Ginoong Hesukristo. Walay laing pagi sa kaluwasan, kung dili si Kristo lamang. God bless. Matod pa niya mga igsoon, real talk ta. Ayaw pagdahom nga kanang imong simbahan, kanang imong maayong binuhatan o kanang imong pagkamaayong tao makahatag kanimo kaluwasan. Kun dili si Kristo ra. Si Kristo ra ang makahatag og kaluwasan. Ang dakong pangutana mga igsoon, giunsa nimo na pagkasayod kanang imong gipangsulti karon? Kinsa may nagsulti sa imo ana? Nganong nahibalo man ka ana? Tungod na sa simbahan. Ha? Wala man ta misupak nga si Kristo ang atong bugtong, no? Nga makahatag kanato og kaluwasan. Pero giunsa man nato pagkasayod nga si Kristo mo'y magaluwas nato? Kinsa may nagsulti? Ang simbahan. Kaya ang simbahan mo iyang gisugo sa mga tuig 33 ningon na siya nga panglakaw mo sa tanang kanasuran, himuha silang akong mga tinunan, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila sa tanan nga akong gitudlo kaninyo. Kana karong imong nahibal-an karon naa naman ta sa tuig karon nga panahon. Na naman ta sa 20th century naman ta. Nganong hibaw man kana tungod sa simbahan. Ang simbahan mo'y nagtudlo ana, pinaagi sa ilang pagsulat sa Biblia. Ikaw igsoon, kanang Biblia ang nagcompile na ang simbahan. Nya mao sa nagisugo sa atong Ginoo. Nga ipawali sa tibuok kalibutan. Mo bitaw ng tibuok kalibutan nagtuo na ni Ginoong Hesukristo tungod na sa simbahan. Hasta ikaw nagtuo na. Tungod na sa simbahan, kaya ang simbahan mo'y naghago nga kanang Biblia nga imong gibasa karon, nga imo nang gibypass ang simbahan, wala di ka kahibalo ana. Nga kung magtuon ka ni Ginoong Hesukristo sa iyang mga binuhatan ug sa iyang purpose nining kalibutan na, dili kalikayan nga moabot jud ka sa simbahan. Kay ang simbahan mo may ang gisugo. Kanang imong nahibalan karon ang simbahan man mo'y nagsulti ana. Nganong mingon man ka nga dili ang pagkamayong tao, kinsa may imong gi-promote katong pagkadaotang tao? Unsa may imong gi-promote? Pagka dili maayong binuhatan? Asa man nimo na mabasa sa Biblia nga ang tao hukman sumala lang sa pagtuo? Kung imong basahon sa Biblia, ang tao hukman sumala sa binuhatan. Kanang pag-ingon nimo nga walay labot ang simbahan, si Kristo lang ang imong tuhuan, wala, zero ka na. Kay kanang pagtuo ni Ginoong Hesukristo, kung walay simbahan nga nagsulti sa imo ana, di ka kahibalo. Busa ang simbahan instrumento sa kaluwasan. Og sa dihang si Kristo misaka sa langit, miingon siya, paminaw mo sa simbahan. Kay ang nagpatalinghog sa simbahan, nagpatalinghog kanako, nagpatalinghog sa nagpadala kanako. Kinsa man ang simbahan? Nagsugod na sa 12 ka apostoles. Naa sa Lucas 10:16 ningon siya, ang nagpatalinghog kaninyo sa iyang simbahan, nagpatalinghog kanako o nagpatalinghog sa nagpadala kanako. Ya di ka magpatalinghog sa iyang simbahan, wala. Zero ang imong pagtuo igsoon. Ngano man? Si Kristo mao ang ulo sa lawas nga mao ang iyang simbahan, nga mao ang iyang iglesia. Kung si Kristo ra imong dawaton, di ka mudawat sa simbahan nga iyang gitukod. Unsa may tawag sa imo na nga mudawat og ulo way labot lawas? Ha? Dapat igsoon, dawaton mo si Ginoong Hesukristo sa tibuok nga Kristo. Si Kristo og ang iyang simbahan nga iyang gitukod sa Colosas 1:18, kay ang simbahan nga iyang gitukod mao ang iyang lawas. So sipyat ang imong pagsabot mo.